Ang Ginoo maanaa kaninyo. Panausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Usa ni ana kahigayon may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila sa Hesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini, unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman ug siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Ug ini kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala o mga silingan o muingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman ug siyam ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. O pananglit usa ka babae nga may napulo katagsa kadako kawad-an og usa unsa may iyang buhaton, magdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay ug iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Ug ini kakaplag niya niini tawgo niya ang iyang mga higala ug mga silingan ug muingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka dako. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang gihisgutan ni San Pablo dinhi sa unang pagbasa niingon dinhi nga ang tanan giyong tao mamatay, nga inig kamatay nato muatubang ta sa maghuhukom ug muhatag tag husay. Kitang tanan pariha ra gid tag hukom. Ang muhukom mao ang Ginoo. Kita yung tanan nga tao. Si Kristo sa Ebanghelyo gusto nga ang hukom unta sa Ginoo para nato mahimo gyud nga favorable. Kana bang dili ba negative? Nabitang atong naa sa kaning mga bilangguan, labi nas naas mga detention jails, pariha aning liluan, kanang konsolasyon, kanang CPDRC, Cebu City Jail, kadtong mga bilangguan nga akong na-assignan sa una, kadaghanan nila naghuwat kanusa ang ilang desisyon sa ilang kaso. Wagi usa nilang gustong makonbikto. Wa gyud. Bisan nagpuyo na sila dito tagnapu katuig nga naghuwat og kanus ama desisyonan ilang kaso, ang ibungat gyapos ba ayaw sad padiroy makonbikto masagdan ako kanili imong pagpuyo dinig na po katuig tabla ra man sa ning nakonbikto ka nya di pa jud ka mo sugot nga makonbikto. Hadlok kita kay ang pag kakonbikto nimo sa usa ka krimen or usa ka kaso nagpasabot silutan ka. Why usa natong gustong silutan oy?
Kamo, gusto mong masilutan mo? Ha? Dili no? Ambot lang, kinsay gusto. Hasta ako di ko Bisan din ni siluta, di kita gustong silutan, mulikay kita sa silot. Maobitan ng sigitag pamakak, siging pamakak, aron di lang yun masilutan. Pertindaghan ng bakakon din nagwali na gani ang usan. Sig. Nakatugan na naman ko noon. Saan man yun? Magini. Mauna nga, kanabang hadlok tag silot. Nakasabot kaayo si Kristo na ini. Munang naingon siya, ang number 1 nga misyon sa simbahan ug sa mga tao nag-alagad sa simbahan, ang pagpangita sa nawala. Kinsa man ning nawala, kana bang naanod sa sala sa kalibutan? Kana bang wa na kaila Ginoo? Wa na gani mo ila nga kanang ilang gibuhat sala. Daghan kay na karon. Maobitan ng sikog balik-balik ana dinhi kanang puyo-puyo. Dako kay nang sala ang puyo-puyo. Kanang magtipon-tipon ang pulos babae, pulos laki niya mag-sex. Dako kay nang salat ang homosexuality. Kanang pagsigig pangural nga hastang agianan maalihana, dako kay nang sala ang kadaho, greediness. Di ba? Tutok pa muna ko. Wa mo moto. Sala na. Sige kog na. Sige kog ingon nga ayaw na mo pagsig pangiskis ana inyong kilay, kanang sigig pangkulor anang buhok, paputi anang naong. Dako kay nang sala ang vanity. Gipakawa nimo ikapuslanan ang gihatag sa Ginoo tungod kay ang imong gusto mo, imong tumanon. Mao na mo ingon sa ko, sala pod nang magsigi og gamit anang pills, kondom, palaygit, hasta na ng abortion. Dagko kay na mga salaa kay imong gipatay ang gibuhat sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo maghinulsol ta sa ato mga sala. Nya magtinabangay ta nga makapanghinulsol ta. Nya ayag yung gibutang diri, highlighted kayo, kaduhagid niya balik-balik. Dako kayong kalipay dito sa langit basta dunay usa ka makasasala nga maghinulsol ikumparar sa 99 ka mga buutan nga tao nga wa nay mga sala. Sa ato pa 99 ka anghel, 99 ka santos lupig sa usa ka drug addict nga mabalik ngadto sa Ginoo. Nya kamo karon maningkamot mo nga ang mga adik, ang kanang mga kawatan, kanang mga rapist makaila Ginoo. Maningkamot mo dili. No, lingi-lingi na ba di ra ba mo? Magsige man og palaban, ikaw. Ana. Sige, pangitaan na, pangutana na imong tupad, lingi ay imong tupad. Puslan man nisugod mo lingi, sige lingi ako na rin. Ingna maningkamot ka na. Ingna gusto ka maningkamot ana. Sige. Nya, unsaon man na nato pagbuhat? Mao nang naata dihay works of mercy. Kanang atong 14 ka works of mercy. Mao nay atong hinagiban og agianan aron maluwas og mabalik unta kining mga nawala. Na kami-memorize na mo sa works of mercy. Pangudigo mo na ako gibutang na gawas. Picture na ninyo or kada ninyo simba, balikan na diha nya memorize nya human dayon ighumas misa buhata. Kana lang mo ingon pasakas inyong balay ang way balay. Kanang mga piniriso inigawas labi na ng mga adik yung kaayos una nya na priso inigawas ana murag wa na nay mo angko nila maglakaw-lakaw na lang na pasudlas inyong balay di ba makakita gina Ginoo makahinulsol na anang adlaw Ginoo pasaylo ataw ko sa akong mga sala salamat nga napagi ni welcome nako mo na nay pero inyo nang i-reject ala mao man ni katong adik sa una mao man nagpatay ni ko ay
Ana, moingon din siya, wa na gid ang mahal ko. Puslan man, may pagmanabla. Ana. Di ba? Bihay man yung palabihon, pasudlos yung balay para kamuray patyon o manablang patyon to diyatanan. Ang saman, hay may mong palabihon, ana. Yung kakarisgo sa dana pa ni Roy. There is no amount of risk that can prevent us from looking for a lost sheep. Tanawa ragod ang example ni Kristo. Purtig yung risguha. Ang usa kuno ka magbalantay karnero nga naay usa ka gatos ka karnero mawad-an og usa biyaan niya ang 99. Kadako ang risgo. Ug katong 99 mo'y mawa. Kakita niya sa usa. Ikabaylo rin mo sa kabuok. Ug mawa tong 99 nga nawa naman siya dito, iya namang gibiyaan. Risgo, di ba? Pero dili mo kwenta ang Ginoo og risgo. Ang iyang gikwenta ang imong gugma sa pagpangita sa nawala. Kana mo iyang kwintahon. Ikaw niya pa mawa tong 99. Ay, wa naman na kwintahas Ginoo. Ang iyang ikalipay nga makit-an tong usa. Nya kamo na kay anak 5 ka buok. Ang usa manuyupay. Nya wa mo uli. Ito agasuyok. Biyaan nimong upat aron mangita katong usa. Nya ang imong gibiyaan nga upat gaduwa og kandila nasunog imong balay. Naapil pag yung kasunog ang upat. Magmahay ka. Pero ang katong imong anak ka usa ka buok manuyupay, porting hilak, gakos pa nimo, mapasaylo ako na among ang atong balay, na among ang akong mga igsuon tungod sa akong kabuang. Saylo taong kuma, saylo ako Ginoo. Daman, lipay ka na. Hoy. Mao ni ang posibleng actual nga mahitabo, no? Nya, okay ka na. Inahan. Huy, tubag. Sige na lang. Ayaw na lang ng imong mga anak kay maluoy man yung kanang anak. Ang imong bana, wa mo uli kay tuas kabit. Nya, ang imong unom ka anak, naas inyong balay. Biyaan nimo ang unom. Aron pangitaon to nimong usa ka membro sa imong balay nga wa mo uli tuas kabit. Ang sawan, mangita ka. Nya, inig-abot niyo. Sige, kay kauban lang gyapon to nimo sa imong kinabuhi. Nya nawa man ang usa. Nya unom ka buk imong anak. Di ka makapasuso sa masuso kay biyaan usa nimo kay moadto ka sa kana ganing katong nawa tuas kabit. Nya igabot ra ba nimo dito? Tamparoson ra ka, insultohon ra ka, hinginlan ra ka. Pero moadto gyud ka kay aron pagpamasin nga madaan nimo pagbalik ang nawala. Asawan, mato ka. Di ka kami kun bahala nagmadunot ka diyang panuwaya ka, yawaa ka. Ug magpakabuhi man ko para aning ako mga anak. Tungod sa akong mga anak, dili para nimong panuwaya ka. Basig nalimot ka, di pa tungod niya, way unom. Timan gina, timan tinani in taon. Pagkawa gyud ni mo'y batasan. Pagkawa ni mo'y igabahos na kanang unom nga imong giatiman tungod ana na naghimo naman sa ganit tulo dito. To na say tulo dito. Nanay unom dire. Nya dili ka mangita ana nga purti ana ka productive. Di ba? Ang yaron inigsaka ni mo sa langit, wa man to nimo pangitaan, dawaton ka. Di gyud. Wa man ka katuman sa sugo sa Ginoo. Mao na si San Carlos Borromeo ang iyang tumong ang pagpangita gyud sa nawala, conversion of sinners, renewal of the church. Sa iyang kabatanon nga obispo 21 anyos nangandoy na siya renewal of the church. Ang ato mga 21 anyos karon mga way buot kasagaran. Sige lang duaan ng mga computer
sige lang duwa, di gani ka mong manghugas og plato. Pero siya naningkamot na for the renewal of the church. Kamo mga tiwasuno na magimo kadaghanan, pareha man ta. Mao ni inyong paningkamot, renewal of the church. Kining kalibutan karon nga nabuang na aning bisyo, nabuang na niining mga corruption, nabuang na niining mga kalaway, niining mga pornography, niining mga premarital sex, extramarital sex. Ang sex na mo'y number 1, ang kinabuhi na mo'y last. Yano kayong patyon ang kinabuhi aron lang mapadayon ang iyang sexual satisfaction. Ha? Nanikamot mo pag-renew ni ini? Kaning kalibutan nga mga batanon mas mag-ampo pa atubangas computer tungod ng ilang mga games, mga TikTok o kana mga Facebook kaysa magluhod atubangan sa imahin sa mga santos o mag-ampo sa santos nga rosaryo o magbasa sa Biblia. Naningkamot pa mo ani nga marinyo ning kalibutan na? Da. Hilom lagi mo. Ya, tutukan sa kunyo. Ikaw pa din, naningkamot ka. Wa sad. Anako baligya ra gyud slat. Dako-dako biya taghalin day atong kuan. Katong atong special slots ba nga singa na to? Mary's Embrace. 200 naman to itong ibaligya. Ang final na nga count sa atong na halin ning abot og 607 slots. Basta. Nasubraan ta og 407 slots. Ang atong gasto niabot og 224,000. Ato na lang i-erase tong mga pisog sintabo. So nasubrahan ta o 383,000 na aktual na kwarta. Salamat kayo, pakpakan na to itong mga donor sa Gusab. Makahatag ba ning renewal sa atong simbahan kining sigig pamaligya ning slots? Makahatag ba ni o kahigayunan aron makabalik sa Ginoo ang mga makasasala o makahinulsol? Ato ning padayonon. Kay makahatag man, di ba? Mubtang niingon ko, ang tanan nga nag-donate nato nga niabot na rog hapit mo 85 million ang atong nadawat nga mga donations. Total gid ba nga donations? Ang nag-donate ani ning abot na sa duol-duol mga 20,000 ka tawo or more. Sa ato lang na record mga inaana siguro nagbalik-balik na ng uban ana og hatag niining 20,000 ka mga tao wa gi mitambot kanus ako makadawat wa gi ni text nako pader nagmahay gyud ko nganong ni donate ko diha purting pagbahay nako nganong ni palit kog slot gani na highlighted pa nako tong usa ka inahan nga pag-donate niya para sa kaayuhan sa iyang anak nga 21 years old man tingali to sa kaning kidney failure. Paghuman gid niya palit na tong slot atong niaging mga slots wa dangatin tingitong usa ka buwan na diagnose ang manghod nga 17 or 16 years old og stage 4 cancer. Pero ni palit lang yapon siya slot. Ambot buhi pa ba to? Kamu na mo ingon ana nga experience. Nganong ni palit man siya matud pa niya dunay healing, dunay consoling graces nga iyang na-feel sa pag-atubang ni ining grabe kaayong kahimtang. Unya single parent na siya. Nagatiman aning iyang duha ka anak, pinangga kay iyang duha niya ka anak. Nya mo nin hitabo. Pero palit lang yapong slot kay dunay kalipay nga iyang gibati nagikan ra gid tos Ginoo. Tagsara ni oy. Nagay uban dia himsog kayo, asa mo palit.
Sige lang nga ari tambong sa misa sa sige pag-ampo Ginoo in taon tagay kung may panglawas tagay kung may panglawas in Ginoo tagay sa kong slat sa ayaw lang Lord kay para ni sa akong balay Lord para ni sa akong negosyo para ni sa akong kuha dila ko palit ana sila na lang anay palit ana oy naasay mga kuan mga makasasala kayo kanang mga palainom ba palainom ning testimony agid siya nga Pader, akong gigahin ang tulo ka semana nga di ko mo inom aron ang akong magastos inom akong mapalit og slat. Nang kana ug namatay siya anang ana nga mga semanaha, siguro gyud kong malangit to siya. Kay ni fasting man siya sa inom, pero pag human sa niyag donate, wa na ko kaybaw. Ana no. Ay lang na okasyon muna karong sunod semana maligya na sa ta. Sige, nindog sa ta. Mga igsoon, mudangop kita karon ngadto sa atong Ginoo, pinaagis pangama ni San Carlos Borromeo ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa Pangulo sa atong simbahan, mga obispo nga magmalig-on sila sa pagatubang sa mga nagkalain-laing lingla sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga pangulo sa nagkalain-laing nasod, nga dili nila abusuhan ang katungdanan nga gisangon kanila ug magmapadayunon silang mag-alagad sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang ni atong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa manag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulubon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, pagampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay, nga makabato na sila sa kaluwasan ug magpuyo uban sa Dios sa kahimayaan, pagampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Dios nga makagagahom ug manggihatagon kanamong mga nangamuyo kanimo, dawata ang among mga pag-ampo diha sa pangama ni San Carlos Borromeo imong pari ug obispo, kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.